Ay, sa unsa man eh. Nagigsulti man ko na ko ni Leo. Nagkamo ko nung duha ni Michael. Nga nagpalista ng mabayana. Usa, tinuod na? Oo, lagi. Kay, mura mo kong manguyab si Michael ang bayan na. Unya. Gipasaligan man ko nun ninyo. Nga ang pampot ni Carlos ma inyong gamiton. Inigkuha ninyo ini kagabi eh. Oh, tinuod na day. Basig nihangyo si Michael ni Kapitan, o ni Carling Bagaha, nga gamito nun na niyang pambot. Total, duwal mo sa isla. Pas ka rindutan ninyo no? Inyo man ginatabangan dili taga dinhi. Dagsara ko na. Mauta na eh. Naman mauungan day. Nagtao masad na. Huwag ikadunga. Ituraan masad. Kuidaw ha. Sultiis Michael ha. Inyo man ka ng manok ka ng babayana. Dili ko gusto nga mo gamit mo sa pambot ni Carlos ha. Pangita mo lain. Gusto mo ginawa na day? Ah, basta kay dili ko. Kandidata sa gugulan eh. Si Carlos bilang usog para nako. Unya. Buhatan mo siya paborang babayana. Kuhaan ba day? Ano asad ni Michael? Ah, basta, di ko musugot anak. Kontrag ko na babayana. Busa, di siya angay mo gamit sa mga butang ni Carlos. Sultihan ako daanan si Carlos.